Puna yan. Ano na takato eh. Mantika na yan. Kalding itipit na. Kalding. Taman surutan man lakay. May dajipit na. Di makikita lang agpipit tayo pa. Aso. So nakakalding. Sa balit ko na natin ni lakay. Trip na. Ni. Kay. May man pit mo. Di ka pasya-pasya rin. Kalding. Pasya-pasya kay lakay. Naumak ti ason. Padyasa mo nga barbunan. Naumakon. Ano mo nga dyan? Oy, magpayati ta. Kuha. Kita mo. Digdig gusto mo lang takalding mo? Wala. Nung tinaga natin. Hinaga na nga eh. Maria Pe. Babae! Wala babae ah. Maria Pe! Masikog. Masikog. Nakanay. Ay, masiko ka lang talaga lakay. Takkulata siya nakat. Ne? Muna. Kaya pag Agi lang kay ti kuha gamay ti naamong kalding. Kalding. Matakalding mo na, balay. Kaya pag iwaywayam nga ate kalding mo lakay. Check in way lang ka nangalay, nabsug ka nun. Mayat kalding mo lakay ah. Pag napagagaro di. Ang pag napagnamata ka, nabannog ata kalding mo. Painom lakay na eh. Nagpiyat ka mata kalding mo na eh. Ne. Maria Pe? Maria Pe. Nagmait na ganan. Ito ni. Mano nga tawanan natin lakay? Kapay lang lakay kamu dali makatawan natin lakay. Ne. Ito ni. Tuturugan na lakay. Nakabukod tina ito pa na. Dati ko sun na siguro ate kahit. Oo, dito sa. Amo. Pero ni bata matoy tumarayan sa nagparta. Bata ko dito. May datapit mo ah. Aram naman niya tatin. Pagpasyaran natin nila kayo niya. May ati, kung ano na di tarakon na niya. Ay, kamusta nga di ka pinag-warm up mo? Okay. Warm up. Talaga. Okay, malata ka lakay warm up ka api bagi ba? Agawid ni lakayan. Adid no yata ni ko ah. Lakay. Slaw mo dito eh. Kita man pa likod. Ni di jay su na ni kadwa na jay. Kuana ni. Damag tayo kanya na. Kay, Oy, baka mat. arte ka magayam. Bye ko ni kuha, Maria Pe. Ay, Maria Pe. Kung kunak ka niya na no, tambay kami di balay. Maburuburing mo na silak pa ko na. Kasi asara ni pispan. Ay, Kahit kung mga diyan lang kahit kung mapakanan ko na naman. Tama din eh. ato lamos na ito pispan mo lakay. Pagtit lang ita ko gayam hindi ato itipispan gayam. Kung naklaang Kaya madi makamo dero madi damdamagan pasigod-sigod ko no the plan of pispan. Pasigod-sigod ko ta amoyo ti idea. Iti ato yan ti expert time. Legit ato yan nga nakaranas iti nakaranas iti napurdoy nga pispan iti. Kami. Nyaya mo tilamos natin lakay nga rod. At ilagay, di umuno na. Di ni ading ko. Oh, di duwa. Ni ading ridik ta ni ading Frances. Tama din yun. Engineer. Ay, ito engineer. Ah, di ka dito ba jay? Wala kay. Nagkwait to, kanan daw ngayon nga agkukwa, agbanbaniit, kamukam baligyawaig, tabtabukol. Tapos nung makatilo dati tilapia, iyap apandit to, hindi ba batte? Di pa pandit to, di nagadaon. Di nagadaon. Tapos tatay, di kwa, di ababaw pa yung maatoy, di binibiyaan da, nag-ala dati kastanay. Water lily. Talakay, water lily. Water litos, kitawag na tayo. Litos, water litos, kinatin ni kangkong. Kangkong. One. Tapos tatay di madidam mo, di agani kami. Siyempre nagpabulos na, nagaduato ti expective mi nga kwalakay. Marami, adungay, ado. Marami. It's more than fish.
sugar ta di agarbis kami. Ay na nagbati-umutan. Manumut din lakay. Apa nga natin basit ni Narabis yun? Lakay akastoy. Nagfish pan ka dapat dagiting kangkong. Ikatam. Tano rumabe adati agahan hunting ako lakay. Agahan hunting aji ngay bilet. Takal. Dakkel medyo dakkel mga bilet. Kuha ito baliduwada. Wan. Agkukwada ito, di sa agdano, sumangitan. Sumangit, aja ti pinagdisudet ito. Aja gayam, kuha gayam, kung konsum yun da gayam ati mga lamlamas na ni kuha. Engineer Francis. Engineer tag, agkukuha mat, kung construct iti pagkukuha na iti kuha lang iti aba, iso nga naibaga ka engineer. Di, ay na, naibusan naman kaya man, nagbalaw kami, di, may kumati, plano-plano ming agtuno-tuno iti tingati pispan ka, tayo iti maalan, kagay salatan. So, ayan. Tapos ati gayam, ikatam dagita kangkong at water lily, iti tadang agpatong at kwa, Wan. bilit. Tapos no, kwa talakay, siyempre ata agangas, agkwa mata, Lamong aw. agbret. Brit nga dyan, gagawin ko nga, hindi tayo makataros ng Ingles, Wan. Ilocano ko, agangas. Manunga minuto taon nagata, lumunga mata. Tapos. agbret. Wala na mata. No, kuha nata, siyempre aji dakpil nga kuha, abangatan. Aji kuha, aji bilit. Di, pagwarda kasta, numari na no, the vibration nata ko mo. At napipig sa tiradar dagita, bilit niya dagita. Nya ilamos natin lakay nga rad. Tilapia, gurame. Kinatibatit natin nga karpa nga nababati. Karpa. So aji lakay. Kung ano kuha kayo katinyo dagita ni. Kita nakalutang-lutang. Tapos may sapi ati gamen. Siyempre, aji ko nadagarod. Nobody's perfect. For the wise man. Wala. Wan. So kasi ito taga. Siyempre, suro-suro kisudan nga gusto-gusto yung di dapat nga pagpatungan. Di ba nila ta ating kuha na kaya ta kasulang ata. Dugpatong itat. Kasi la tarapata ka. Namayan may. Wan. Dugpatong ta siyempre pinagkunan na jubilee. Kuha ta ka. Makapatong suna. Patong ata malmas ton. Itan tumatay jubilee to. Alam tayong tumutan niya. Kanento tila mo isain bumalas dagi Ay, kasjay. so dito mga tuta. Kung nagaron madi kang maburing kanya kung kunak no siya ti kadwam kunak ni Maria. Wan. Kano nya nga iti ko nata lakay dati ko na birth certificate nata ni Maria pe. Oy. Natangal daw ti pagka-birthday siyempre nakalibutan kidi pinaka-birthday na di nara tayo nga di ginatang. Wan. Siyempre tatan ngal daw. Nipit sa taot so. Wan. Ti birthday na. Mat ayan ni Maria pe. Dirt. Kwaje tumata aday birth certificate death birth certificate na dyan. Fortune. Nertuin ni ko ni. Manong alan. 5 in 1, 4 in 1 ti lakay ka ti agon pa kita tatin eh. Lakay mo kita lakay. Takaw mga tanaw. Nagit ko lang ati adi. Nagit ko lang ati dito. Ate lakay. Ati pamalum tayo sa kapsat. Ado ti ko na. Di pamalum tayo. Ato iti uong bunton. Yung diulig na taong agado. Ado ya. Ti klase ti uong agado. Uong bunton na ti kapsat. Di ba kayo kung sa ate di vlog. Uong bunton. Nung madapit din nalaki ti uong agado kapsat. Ti uong asilin na. Ati kapsat. Kita mati nalati kapsat. Ipakitang tinikapsat niya. Maria pe, ay agin man bayin ka bailaan niya lang nagagaroon dito mo alam na yan. Ayun lagan na. Maria pe. May tinaga nata ka lakay. Maria pe. Maria P. Gayan tinagan na aya. Maria pe. Takalo ka mo. Uy, Maria P. Magmukha ka na ka. Ay, Maria P. Ang pamalum na yung Maria P. Nakaragsak lakay nga ko ah. Kabsat ki nga agpursing. Agpursing ti uong agado. Ni. Takay ni uong agado ati lakay o. Katumbol. Dapat di katumbol iti lak. Agi na katumbol ati ni katumbol ni ading ni. Katumbol ato eh. At iti talaga nga kwa. The best. Ati mo ti uong bunton. Ni mas latamat ato eh. Sabaw Una.
pasabaw ta ni Maria Pe. Oo. Kaya buti ang Maria pa eh. Talaga ngayon pa-share mo ni Maria Pe dito ko Dito likod, Arobayan. Tigispan, kung may tikano nga kwa, datigana na nga mga naamo ato ni Maria Pe. Kita mo may saboy niya. Lakay Ne. siya. Dati ko na niya. Pit lover ma to, ibadi-badek. Dati ko na. Natabit-bit mo nga Cloud. Mas one. Vulture. Tingin ba, tingin dito, tingin dito. Be, Gumagam niya na ganda. ginagan na ata. Mas Anong pangalan yan? Cloud, anong pangalan? Si? Mikal. Ay, Mikal. Si Mikay. Mikay. Anong pangalan niya, Kay? Ano? Ay, Mikay. Mikay kayo na Kay. Mikay. Mikay. So nga naamo, di manok niya na Kay. Takadaw na nga pakanan. Naamo na kita man manok kanya na. Ato ni Kwa, ni Maria Pe. Pangalan ng kambing ko, si Maria Pe. Parang si Maria Pig, yung si Maria, yung kaibigan ko dun sa station han. Ganun. Ay, magkapangalan sila. Tuwadan. Hindi ka tumanan eh. Gusto mo mami nga makanan kasi awan si community gata eh. Kaya mo, kwa. Kwa. Mamaminsan, ipinagkaan mo.